1 2 3. Hey, sound check, check, check. Mic 1 2 3. Check, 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 check. Hey, check, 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 check. Check, mic 1 2. Sound check, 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 check. Sound check, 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 check. Hey, sound check, sound check. Check, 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 check. Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang. Sound check, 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 check. Check, check, check. Check, check, check. Check, check, check.
Mga hinigugma nga kaigsuonan sa atong Ginoong Kristo, maayong hapon kanatong tanan. Dalaygon ug pasalamatan naton ang Dios nga sayang padayon nga paghiusa kanato sa atong pagpaningbahon karong kahaponon sa binisayang pinulungan diri sa iyang simbahan, ang UCCP Cosmopolitan Church. Malidpayo nato ang giabay-abi ang tanan na kauban nato karon, nagsimba diri mismo sulod sa sanctuaryo sa Reverend Mary Boydstag Memorial Sanctuary. Ingon man usab ang atong mga kaigsuonan padayon nagapil sa atong pagsimba online pinaagi sa atong Cosmopolitan Church Facebook page live streaming. Ato giabi-abi kadtong mga kaigsuonan na karon pa lang nag-apil sa atong pagsimba, ato hangyoon nga palihog tindog igsuon. Okay, so sa tanan na sa ato diri, sige nagbalik-balik sa atong pag-alagad sa Dios pinagi sa pagsimba kaniya sa maong takna sa kahaponon diri sa Cosmopolitan Church. Ang atong iglesia nagasaulog karon sa ika-siyam na nga Domingo sa Kingdom Tide, no? Kingdom Tide season, o ang atong saulog sa Domingo sa gingharian sa Dios. Ingon man sab ang ato pag-obserba sa ingon nga Solidarity Indigenous Peoples Month, no? Ka-apil sa atong kinabuhi o ministeryo ang atong pagkikiusa, pagkiguban sa mga atong mga lumad nga mga kababayan, no? Sa atong nasod Pilipinas. So ang ato gipasalamatan ng Dios mga kaigsuonan sa iyang kamatinudanon na ato sinati karong mismo tungod usab sa kamatinudanon ato mga kaigsuonan sa paghalad sa ilang mga panalangin sa ila sa Dios, pinagi sa mga inandot kayong bulak nga di karon sa atong altar gikani kay igsuon Rebecca Momar ug ang iyang pamilya tungod sa pagpasalamat sa Dios sa adlaw na tawhan sa ilang hinigugma ug mahigugmaong inahan si Rebecca P. Saili kaniadtong miaging Oktubre 12 niining tuiga. Ang atong Snacks Fellowship ini kahuman sa atong pagsimba diha sa Social Hall. Pasalamat ni nga halad sa atong igsuon Ilma Gutib tungod sa iyang anak nga si igsuon Jude Liam Gutibs adlaw sa natawhan kaniadtong miaging Oktubre 1 nining tuiga. O gikan usab sa mga igsuon magtiayon og pamilya La Guardia tungod sa mga panalangin na dawat gikan sa Dios tuburan sa tanang maayong butang. Ato gihapon gidayeg pasalamatan ang Dios sa kinabuhi tungod sa mga igsuon nato nga nagsaulog sa ilang mga adlaw na tawhan. Ingon man sa adlaw sa pagkaminyo nga makita nato ang detalya niini diha sa pinakaulahi nga pahina sa atong Cosmopolitan Herald publication for today or for this week. Okay. Gikan karon mismo adlaw Domingo, Oktubre 19 hangtod sa mosunod na Sabado, Domingo. Okay. Ug ang atong mga magtiayon na nagsaulog sa ilang adlaw pagminyo pitsa Oktubre 20 o 24. Giawhag nato ang tanan na maging malipayon sa pag-attender sa atong paghimuon nga lay formation program o sa kining programa niining tuiga nga gipangunahan sa atong Board of Christian Education and Nurture sa chairpersonship sa atong igsuon Dr. Erlinda Nobly Centurias. Ang atong mga board sa atong iglesia nagkadunay regular nga pulong pagkahuman lang sa
pagsingba kaniyang buntag diha sa Regis Hall aron magtratar sa nagkalain-lain mga concerns ilawom silang mga responsibilidad alang sa pagpalambo sa kinabuhig ministeryo ni ining simbahan sa Dios ang UCCP Cosmopolitan Church. Ato sab gikalipay ang pagpasalamat pagdaig sa Dios tungod sa atong mga generous nga mga kaigsuonan nga paambit sa ilang mga panalangin aron maayo ang atong church kitchen, no? So makita niya sa ikaduha pa hinaang detalya niini sila Engineer Dennis Bagon, Chairman Kate Kibral, Ms. Sifomar Espina, Flory Soledad, Igsoon Marlene Suarez, Igsoon Joy Asenya, Alice Malyari, Philip Deniga, Igsoon Ri Mendoza, Igsoon Gloria Salobiris o Igsoon Leonardo Salobiris. Partikularmente ato gipasalamatan sa kinasingkasing ang mga kaigsuonan na kabahin sa naging malampusong pagsaulog sa ika-30 nga anibersaryo sa Visayan Service diri sa Cosmopolitan Church. Og tuguti lang ko ninyo mga kaigsuonan ato basahon ang detalya niini, no? Pastor Alvaro and Dr. Erlinda Centurias, Engineer Dennis Abagon and family, Winifredo Igsoon Winifredo Custodio, sila Igsoon Ilsam, Rebecca Momar and family, Igsoon Kate Arlie de Quebral, ang atong mga kaigsuonan sa Comadizo family, Igsoon si Pomar Espina o ang pamilya, si Igsoon GJ Imentisa o pamilya, ang atong hinigugma nga Sibunga family, ang mga kaigsuonan tato Salobiris family o Di Magiba family, Igsoon Macdelter o Mariani Pukulan, Igsoon Jericho Alcada, Igsoon Menchu Limpiado, Igsoon Mindy o Charity Flordelis, o Igsoon Flores Soledad, Igsoon Manuel Yap and family, Igsoon Nainis sila Leslie, Nainis family, Igsoon Winston Ira Espena, Igsoon Gloria Rodrigo, sila Igsoon Louie Ognempa Laguardia and family, Igsoon Ellen Gran, Orisa family, si Igsoon Jemima Pukulan, sila Igsoon Liblibet at Marvin Orita, ang atong siyempre guest speaker or preacher si Reverend Haniel Jose Taganas ug si Mrs. Kat Taganas. Siyempre ang atong Pilgrim Choir, Visayan Service Pilgrim Choir, o ang atong mga accompanist si Igsoon Jasper Domingo as pianist, o atong anindot kayong conductor nga napaluha ko kadtong Benedictore song maong adlaw kadtong Oktubre 12, si atong Igsoon Joy Nelo, o ang atong mga kaigsuonan sa multimedia team, apilo sa mga atong mga staff sa atong iglesia ug tanan nga kabahin sa pagsaulog sa ika-30 anibersaryo sa pagsimbang binisaya diri sa iyang simbahan sa atong Dios ang UCCP Cosmopolitan Church. Daghan kaayong salamat sa Dios ang himaya ug pagpasinugog hangtod sa kahangturan. Okay. Nihintong ora padayon nato simbahon ang Dios pinaagi sa mga awit sa daig, pagpasalamat, paghimamatay sa usag-usa, kapangunahan kini sa Visayan Praise and Worship Team. Praise, praise. Maayong hapon sa tanan, maigsoon. Yes, dalaygon ang Dios sa kahaponon, taliwala sa babag, taliwala sa tentasyon, padayon ang matinud-anon ang Ginoo sa atong kinabuhi. Padayon siya nga nag-andam, padayon nga nag-prepare sa atong kasing-kasing. Bosa takos daygon, pasalamatan, awitan, simbahon, o halaran ng atong Ginoo. Giawhag ko ang tanan sa pagbarog sa ilahang gilingkuran, uban sa mainiton nga pagabi-abi, uban sa mga mainiton nga kasing-kasing, ipadayon natong ipaabot ang atong mga pangamusta, ang atong mga pagabi-abi sa atong isig kamanag igsuon niya kang Kristo. Pinasaagi sa awit, malipayon ang Kristohanon. Amen.
Lamanuha ang imong tapat, ang imong nasa likod, ang nasa imong kilid, o nasa imong atubangan. Uban sa mga pahiyom. Ayun ang Kristohan, bisan daghang alan tuson, sa pag-alagad magapadayon, kay si Jesus atong sundon. Dili kita niya biyan, manluluwas na gingon, kitang tanan, iyang pagkaroon, ato sa balay langit. Malipayon ang Kristohan, isang daghang alan tuson, sa pag-alagad matinud-anon, kay si Jesus atong sundon. Dili kita niya biyan, manluluwas na gingon, kitang tanan, iyang pagdaton, ito sa balay langit. Sa makausap pa! Malipayon ang Kristohan, bisan daghang alan tuson, sa pag-alagad magapadayon, kung si Jesus atong sundon. Dili kita niya biyan, ang manluluwas na gingon, kitang tanan, iyang pagdaton, dito sa balay langit. Iyang pagdaton dito sa balay langit. Amen. Pagkatahom lantawon, pagkatamis paminawon, no? Ang gugma, ang panagabi-abi, ang pagdinaitay, ang paghinigugmaay. Ingon ngani ang Ginoo sa Genesis, gibuhat niya ang tanan gikan sa mananap, sa langit, sa ulan, sa tanan. Aban kulang, no? Nakakita siya og kakulangon gihapon. Busa ningon siya, og mingon ang Dios, buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway. Buhaton nato ang tawo sumala sa dagway. Ingon sa dagway sa Dios, og maoy magbuot sa mga isda sa dagat, mga langgam sa kalangitan, og mga kahayupan, og sa tibuok yuta, og sa tanan nga nagkamang ibabaw sa yuta. Dalaygon ang Dios. Ikaw ug ako gihatagan og katungod sa Ginoo sa tanan niyang binuhat. Ikaw ug ako gihatagan usab og dakong katungod sa Ginoo. Pakigkauban sa Dios, pagsimba kaniya, pag-awit kaniya. Busa karon ihatag ta ang atong mga kusog, kinabuhi, pagpakpak, panagsayaw, panagtambor ngadto sa atong buhi nga Dios. Pinaagi sa awit, iwara-wara ang kamot. Hallelujah! Dalaygon ka, Dios! Wara-wara ang kamot, itin ang tiil, sayaw-ayaw kaulaw atong himayaon. Ginoong Dios, wara-wara ang kamot, itin ang tiil, ayaw-ayaw kaulaw atong himayaon. Ayaw kaulaw, igsoon! Ginoong Dios, mag-awit ang tanan, mag-awit sa pagdaig, magsadya, magambahan, maglibay kitang tanan. Kay buhi siya karon, tut sa kahapturan, mabuhi sa kita, uban kaniya. Wara-wara iktin ang tiil, sayaw-ayaw kaulaw atong himayaon. Ginoong Dios, iwara-wara ang kamot, iktin ang tiil, sayaw-ayaw kaulaw atong himayaon. Ginoong Dios, iwara-wara ang kamot,
atong himayaon. Ginoong Dios, wara-wara ang tingin sa yawayaw kaulaw atong himayaon. Ginoong Dios, mag-awit ang tanan, awit sa pagdaig, magsadya, magambahan, maglibay kitang tanan. Kay buhi siya karon, ang tut sa kahangturan, mabuhi sa kita. Wara-wara abot na matas, ang tingin sa yawayaw kaulap atong himayaon. Ginoong Dios, wara-wara kabot, tingin ang tingin sa yawayaw kaulap atong himayaon. Ginoong Dios, atong himayaon. Himayaon ka sa kitasan. Dalaygon ka, O Dios. Pagasimbahon ka sa imong mga katawhan. Pagawitan. Pagasayawan. Pagaludhan sa tanang katawhan. Ikaw ang nagbuhat sa kalangitan. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa kalibutan. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa tanang may kinabuhi. Aron nga magadaig sa imong ngalan. Pagasimbahon, pagasimbahon.
Yes! Woo! Yes, Lord. Ikaw ang Diyos ni Isaac, ni Jacob. Father God, dalaygon ka kaniadto hangtod karon, Lord God. Nagbuhat ug nagmugna sa kinabuhi. Ni ako nagaduo sa imo, tila nagpaubos, wala'y laing simbaho, kundili ikaw lamang ngayon. O Diyos, ania ang kinabuhi,